kay step by step na ko pagtudlo ninyo unsaon paghimo og puto sa alkansya. Bitaw puto sa kawayan. Og dirin dapita perti na mo lipayan ni Papa kay gitanom namin mo lang huya ato pang Nobyembre mga kapobre pero karon wala pa siya tuig, wala pa ba may tuig aning yuta karon perti na dagkuag unod. Grabe og magkugi lang kita diri mga kapobre makakaon jud tag libre. Ug mao niya ikaduhang step mga kapobre magkuha mo kawayan or buntong. Murag alkansya og porma no pero gituyo na ko na aron di ta mapaso inig tuyok ana ato ang puto. Aron maluto gyud siya pag ayo. Tan-awa niyo ang buslot ha ingon ana ra gyud siya kadako mga kapobre. Ayo ni busluti og maayo kay maglisod kay og muhungaw dili maluto inyong puto. Unya sa pagkuga nga manumano ingon ani ni mga kapobre kay ngani man tong gibuhat sa una ipapiit pamira tog bato takloban og kuan kanang tabla. Pero kaning panahon na wala naman nahuman sa suba kay perti manggong ulana karon ang inyong makita is pinug-ana kay naa naman goy galingan karon mga kapobre. Unya pug-an na sab nila perti na lang yung sayuna o perti na lang yung dalia. Mao na ni ang resulta mga kapobre basta uga siya kaayo mubulag gyud siya ingani ka pino. Ang kini siya ready na ninyo timplahan. Ug mao ni akong gihimo karon mga kapobre ang una lubira unya wala siya kamay or asukar. Ay kaduha mga kapobre, maghimo pugkog na ay kamay din ipababuan nato kinugay nga katong pula. Mauna ni ang proseso mga kapobre. Ang inyo lagyong i-sure mga kapobre nga katong bangag sa inyuhang buntong or kawayan matakupan jud to mahugot jud to siya maayo. Kay og moalis ngaw ang inyuhang kawayan dili maluto ang puto sa sulod mo nang iduot jud ninyo maayo ang iyahang sampong diha sa iyahang bangag anang kawayan. Diri mas nindot ninyo iluto og bagara siya mga kapobre. Ayaw ninyo sigay og musiga manggali siya bali-baliha gyud siya pirmi kay kadugayan siniga mga kapobre dili maluto ang inyong puto kay masunog naman ang inyong buntong bisan pagbuhi pa na. Ug karon mintras maghuwat nga maluto ang puto sa kawayan mga kapobre ato sa ning taptapan. Taplakan man muna day. Sa may gusto nimo imong mata kung taplakan o bulit. Idol, gitag sa mukan. Mao dito si St. Peter TV mga kapobre. Istorya rin yan ako ninyo po. Isalaysay na ko niyo po. Kanang taas kay tag time. O ganong naabot po na siya diri sa among panimalay. Nahimo siyang membro sa among pamilya. Basta kay para nako igsuon nako siya. O karon diri sa tapadayon sa ta diri napunta sa aning puto nato nga lata. O nagtak-ang media mga kapobre kay na may space. Sayang po ang kahoy. May nang mapustan ang isig kilid ba. Diri puto sa lata. Ang puto sa kawayan ni siga na. Ug makita ninyo ingani kakusgang siga mga kapobre iligid-ligid lang siya hangtod 45 minutes pwede na ninyo silang haunon. Basta ingon ani lang nga maayo ninyo pagkaatiman den buk-a din ninyo. Den tanawa mao na ni ang resulta. Una ga ko giabrihan mao ni ang puto nga walay kamay. Walay sugar. Kakita mo nang puti kuan mga na makobring nagkuan rami rag kakagud rami og kanang ungol. Dayon mao ni ang puto nga naay sugar. Ing anak kagwapa mga kapobre basta sakto sa pagsugno dili kaayo dalion og daghang siga ituyok-tuyok lang gid siya kung mahimo baga ra gid siya para nindot kayo yang pagkaluto ba tan-awa perfect kayo walay hilaw as in luto na luto jud. Pwede kay ninyo buhaton mga kapobre kana maligo mong sapa suba ba ka maghaling ra mo sa kili din wa na paits na bibo na kay naing ani kay lami biya kay tuslom-tuslom sa tubig nga natay balong putong balanghoy. Ubanon pod sa putong lata. Pertig yung pagkalami mo nang sulayin na ninyo mga kapobre. Daghang kayong salamat sa inyong mga kanunay nga suporta.